sa Ebanghelyo ni San Marcos karon atong nadungog ang mga kasinatian. Gibalik lang ta ang mga kasinatian may tungod sa panghitabo o pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Ato nadungog nga una siya nagpakita ngadto kang Maria Magdalena ngadto sa duha ka tinun-an. Ug karon sa Ebanghelyo may pakita na sab siya sa napulog usa ka tinun-an apan sa iyang pagpakita daw sama nga nangisog sa Hesus. Iyang gikasab-an, iyang gisaway ang iyang napulog usa ka tinun-an. Nganuman tungod sa ilahang kakulang sa pagtuo o wala sila mutuo ngadto sa mga taho sa uban nga siya nabanhaw. Nasermonan sila ni Hesus. Nasermonan sila tungod sa duha ka butang. Una, ang pagkawalay pagtuo, ikaduha, ang kagahi o katig-a sa kasing-kasing. Na makigsunan ko na ni Kristo, posible usab nga ato usab kining masinati o makapahimong babag ka nato sa tuwang pagka-Kristiyanos, sa tuwang pagka-Katoliko, nga dili nato mapadayag ang kamatuuran, dili nato mapadayag ang pagkabanhaw ni Kristo. And actually, this is our mission to proclaim Jesus Christ, to proclaim the risen Lord sa pulong o sa buhat. Ang pagkabanhaw sa tuwang Ginoong Hesus Kristo nagpasabot o paglaom. Paglaom. So ato ita ipadayag ang paglaom sa pulong o sa buhat. O dili lang kita magpadayag, kundili muhatag o paglaom sa pulong o sa buhat. Giawag kita, nga mamahimo kitang man and woman of hope. Tungod kay nabanhaw na ang Ginoo. O kita, unta ang mahimong panig-ingnan sa paglaom sa uban. Tungod kay we are an Easter people. Kita unta ang mahimong panig-ingnan, kita unta ang tuburan sa paglaom sa uban. Apan mo lagi, adunay dakong babag. Unsa man, ang ato ang pagtuo. Kung kasiguro ang atong pagtuo karon 50-50. Pagtuo nato karon sinigurista. Tuo ta sa Ginoo, tuo po taglaing mga patutuo. Tuo ta sa Ginoo, tuo po ta itong mga lain nga wala gitudlo sa Ginoo. Manay makapahimong babag ka nato. Unya, magbantay ta. Kay basan kasab-an ta sa Dios. Lahi na rabas sa mga saba ron, lahi sa mga pahinumdum ron. Dili pa niya, pareha ka niya ito, nga naa, sa tubangan, sultian ta niya. Karon, dili, lahi, ano man, pikpikon na ta sa Ginoo. Kung saan mo ta pagpikpik, kung saan may pasabot sa pagpikpik. Ang ato ang mga kalisdanan, ang ato mga problema, ang ato mga kapaitan. Muna'y magpapahinumdum ka na ito. Apan pa rin sa mga paghanda o paglaong, nga kami usab na wadan umig paglaom. Then we need Jesus. We need the risen Lord. Nagkinahalan itagtabang sa Ginoo. Busa ablihan nato ang ato ang mga kasing-kasing. Dawato nato si Kristo na nabanhaw. Bisa nablihan na nato gamay. Bulahan, diya sa tuwang pagkawalay paglaom, punon kita sa Dios sa paglaom. Aron mamahimo sa kitang panigingnan sa uban, mamahimo kitang tuburan usab sa paglaom sa uban o makahatag kitang paglaom ngadto usab sa uban nga nawadan usab paglaom. Una makigsunan ko ni Kristo giawag kita karon sa Ginoo nga mamahimo kitang tigsangyaw sa pulong sa buhat may tungod sa paglaom o pagkabanhaw sa Dios. Mamahimo kitang punta kita mga tuburan, makahatag usab kitang punta kitang paglaom ngadto sa uban. Dili kita magpaabot. Dili kita tawag ini magpaabot nga kasab-an kita sa Ginoo. Na lair ba sa mga saba karon kay mamigpit. Ayaw magpaabot nga maglisod pata, maglisod ta usa pata makaamgo. Ayaw pagpaabot nga magproblema pata usa pa kita mudangop sa Ginoo. Ayaw pagpaabot nga maglisod pa tanan kay kinabuhi a usa pita mutuo sa Ginoo. Kundi karon samtang ania pa kita sa kalibutan,
Samtang aduna pa kita giginhawa, samtang aduna pa kita daghang panahon, atong ihatag nga to ang pagtuo o pagsalig nga to sa Dios 100%, dili 50-50, dili sinigurista nga pagtuo, 100% nga pagtuo nga to sa Dios. Aron sa ingon, makahatag kitag paglaon nga to sa uban. Makapadayag kita sa pagkabanhaw ni Kristo. O mamahimo kitang panig-ingnan sa paglaong sa mga tao nga nahutdan usab og paglaong. Manamingon si Kristo sa mga tinunan, lakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang tawo. Saon man ato pagsangyaw sa maayong balita sa pulong sa buhat kung kulang atong pagtuo nga to sa Dios. Kung saon man ato pagsangyaw, kung saon man ato paghatag o paglaong sa uban, kung atong pagtuo nga to sa Dios, atong gibabagan o 50-50 o duha-duha, dili gyud kita makahatag ni ana. Busa makiksungan ko dani Kristo, gihagit kita karon sa Ginoo, gihagit kita sa nabanhaong Dios sa pagpaningkamot, sa pagdawat kaniya sa tong tagsa kinabuhi. Aron sa ingon, mamahimo kita ang tuburan sa paglaom sa uban. O aron sa ingon, abli atong kasing-kasing, abli atong kaugalingon, ngadto sa nabanhaong Ginoo. Hinaot pa unta.